Ngano nang luod ang bibi na. Okay ra na, tol. Okay ra na. Dalara po na si mong pagkahambugiro. Ikaw, isapog ka. Relax lang. Ingon ka, balo mo lang, oy. Patuga-tuga. Patuga-tuga, balian ra gliog ra. Maninuod po do. Tol, kung manghinambog ganita, dapat sunod, dili na magbinurit ha. Ug ikaw akong bigyan ron. Relax lang. Mao na kay init ibig kag ulo ba. Naglagot ko ninyo. Kaya wa ko ninyo tabangi. Ug nalumos ko. Salak panuon namo karon. Ikaw pinagbinurit kami, pisad ani mo. Sunod mga tula. Kung mag-ingana gyapon mo sa ako mag-abdo na lang mo. Di tabi ko papasaylo. Asa naman tong duha? Stop! Alisa dali! Kamu duha! Wa ka di ko mahamag istorya. Dali mo dali! Dali! Pispot mo. Dako ka sa balay. Uy, paminaw na ko ba? Daghan kini kayamanan ba? Usa man ni? Basin trabahante na ni Manang. Mailhan rabito na ron. Kung idalhon, kawatan na. Uy, katong bulak ko, mahal ka ito ba? Paminaw na ko. Tarbante tong manang. Basta gani iya nang idagan ron, kawatan na. Dili siguro kay bulak man na. Baratohon ra man na. Tanawa o gialsa, kawatan no. Paminaw na ko. Ipatransfer guro ng manang. Hanga ka, uy. Uy, bay, basin giho ka, tubig oh. Salamat, salamat, salamat. Ato na ko. Ay, kami nga dito sa balay ni Mami. Ay, mas ganahan po ko sa Amerika kay Bibok kaayo. Dogi, mingaw po ka dara ah. Dapat no, gitagaan kag kaparis dara kay para dili kami ngawon. Kinsa man to? Kung bawat tao ay puno ng pag-ibig, masilayan lang ang iyong ngiti. Ang isang mundong puno ng pag-ibig. Hello? Sure. Kung isog ka nga lalaki, pakita diri. Okay, sige. Halatang tika ha. Nararapat lang ibahagi. Asa mo to siya? Uy. Ang paligid, kung bawat tao ay puno ng Sam! masilayan lang ang iyong ngiti. Sam! Sam! Si Mami to ba? Nangita na ako. Murag, di na ni maayo ba? Ang isang mundong puno ng pag-ibig. Takasan na po siguro ko atong bataa to. Karon na ako ipatawag ang akong mga bagtik nga mga batos. Girlie! Honey! Baba mo dire! Asa man magikan? Pasensya ma'am, nagluto pa ko ma'am. Sige, at least natay paniud to ron. Unya ikaw, asa man kagikan? Gikan ko si Armam. I see. Nga ako isugo sa inyo karon. Pangitaan ninyo si Sam. Liputan ninyo ang tibuok pansyon. Unsa pa'y ihulat ninyo? Nakaw! Oh, si Sam man na oh.
Unsa man ang lalaki? Lain sad kayo giyahan ang igsoon. Nag-holding hands man. Basin di iyan ang manghod kay putot man. Tisa, makikita ang mami diha ba? Ay kabala ka kay bala. Tara na. Sam, nanangid ka sa mong mama? Wag yun na minaw oh. Kung di na maminaw mataa, nanapi madungagan sa libutan. Ay noon, unya anak man gyud ta. Pangulitaw pa ta. Mura pag nakauyab ni si Manoy. Ay saging mo din kamuti. Likod. Pasig to ato sila sa likod. Ha? Grabe gini mga bodyguard ni Manang oh. Gani, ang isa, nagtuxedo pero naka-short. Kaminaw na ko ba, nalibang nagikan. Kaya dali-dali man. Tol, murag di ni maayo tol. Iro! Wala man sa ato nagsunod. Tora! Ayaw pa! Agay! Ah!